Iarangkada na ang Brigada Eskwela alang sa school year 2024-2025. Dinagkari ang programa ang gilusad sa mga eskwelahan sa Mindanao. Ani ang report ni Argil Relator. Nagtinabangay ang mga tag-as nga opisyal sa DepEd 11 ug Matag Schools Division, mga magtutudlo ug ginikanan sa pagtrim sa mga pananom, pagpamintura ug pagpanglimpyo sa Rizal Central Elementary School sa Barangay Kapatagan, Digos City, Davao del Sur ato sa 2024 Brigada Eskwela Region 11 Kick-Off. Gawa sa pag-andam sa eskwelahan, labing importante sa matud pa nga maandam ang mga estudyante. Busa, gipanghatagan og school supplies ang mga estudyante. Operational definitions of making the school ready is that the chairs are already having books on top of it to receive the learner. There is a class list on the door and also the class program. Dili lang kita nag-ayo sa mga lingkuranan na mintura sa mga bungbong o kaha atuang gitapakan ng mga buslot nga sin. Kung dili, nagpundar kita para sa kaugmaon sa atuang kabatanunan. Palakpakan. Gipa si Garbo sa mga output sa learners sa Matag Schools Division nga makita sa ilang tagsatagsang booth. Agig pagpangandam sa bagong school year. Opisyal sa magilusad ang operations manual sa DepEd Digos City sa learning continuity, panahon nga dunay kalamidad nga giya sa tanang stakeholders sa mga angayang buhaton. Hindi na po namin hayaan na magkaroon pa ng learning gaps in times na may declaration ng suspension of face-to-face classes. Dunasay gihanyag nga libreng medical o dental check-up, gupit ug uban pa. Sa Zamboanga City, tataw gihapon ang kadaot sa Don Pablo Lorenzo Memorial High School Annex nga dala sa pagbusikad sa usa ka bodega sa Pabuto sa Barangay Kabatangan niadtong July 8. Nangalangkat nga kisame, naguba nga appliances, nangabuak nga bintana ug uban pa. Sa unang adlaw sa Brigada Eskwela, gipaningkamutan sa mga estudyante nga mahinluan ang sulod ug gawas sa classrooms. Apan ang problema gihapon ang magtutudlo nga si Edgard. Tungod kuno, wala pa'y update sa kung paunsa maayo ang ilang classrooms. Marami talaga pong damage, especially sa classroom, sa facility talaga. Even yung mga atip, hindi pa din kami 100% sure kung safe ba talaga siya para sa mga estudyante to go back. Aminado sab ang mga magtutudlo nga kulang gayud sila sa gamit, sama sa pintura ug electric fan. Also appealing from the LGU to really mira kadal kosa sila pwede especialmente ang mga eskwela. Ano lang tablayo, chinatamen mga limitation ng eskwela because we are not in control as to the situation. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.